Levitiko Kapitulo 20, silot sa nagkalain-laing sala. Ang Ginoo miingon kang Moises. Sultihi ang mga Israelita nga bisan kin sa kanila o sa mga langyaw nga nagpuyo sa Israel nga muhalad sa ilang mga kabataan nga dukang molok kinahanglan nga patyon. Batoon siya sa mga tawo. Ako mismo makigbatok kanya ug papason ko siya gikan sa iyang mga kabanay kay gibulingan man niya ang akong dapit nga balaan ug gipasipad-an niya ang akong balaang ngalan. Ug kon ang mga tawo dili lamang magtagad sa iyang gihimo nga pagtugyan sa iyang anak kang Molok og dili nila siya patyon, makigbatok ako kanya ingon man sa iyang panimalay. Hinginlan ko sila gikan sa ilang mga kabana ilakip ang tanan nga miduyog kanya sa iyang pagkahisalaag sa pagsimba kang Molok. Kon ang usa ka tawo magpakisayod sa mga tigkonsultag mga espiritu ug sa mga barangan ug moduyog kanila sa ilang salawayong buhat, makigbatok ako kanya ug hinginlan ko siya gikan sa iyang mga kabanay. Busa pagbalaan kamo kaya kumao ang Ginoo nga inyong Dios. Matngoni og tumana ang mga tulumanon nga gipatuman ko kaninyo. Ako mao ang Ginoo nga nagbalaan kaninyo, ang magtunglo sa iyang amahan o sa iyang inahan kinahanglan patyon. Siya ra ang hinungdan sa iyang kamatayon, kon ang usa ka lalaki manapaw sa asawa sa iyang isig katao, silang duha nga mananapaw patyon. Ang lalaki nga makihilawas sa iyang ina-ina nagapakaulaw sa iyang amahan. Siya ug ang iyang ina-ina patyon ug sila ra ang sad-an sa ilang kamatayon. Kon ang usa ka lalaki makihilawas sa iyang umagad nga babaye, patyon silang duha kay nagbuhat man sila sa ingon nga unta dili man sila mga laing tao. Sila ra ang sad-an sa ilang kamatayon. Kon ang usa ka lalaki makihilawas sa iyang isig ka lalaki, silang duha nakahimo og butang sa lawayon kaayo busa patyon sila. Sila ra ang sad-an sa ilang kamatayon. Kon numpongon sa usa ka tawo pagpangasawa ang anak ug ang inahan, ang lalaki ug ang duha ka babaye kinahanglan sunogon aron dili kamo maduhig sa ilang kadaotan. Kon ang usa ka tawo makihilawas sa usa ka mananap, patya siya ug ang mananap. Kon ang usa ka babaye makihilawas sa usa ka mananap, patya siya ug ang mananap. Sila ra ang sad-an sa ilang kamatayon. Kon ang usa ka lalaki mangasawa sa iyang igsuon niya sa amahan o sa inahan, hinginlan sila gikan sa ilang mga kabanay kay makaulaw kaayo kining butanga. Silotan siya sanglit nakihilawas man siya sa iyang igsuong babaye. Kon ang usa ka lalaki makihilawas sa usa ka babaye nga giregla, hinginlan silang duha gikan sa ilang mga kabanay sanglit gibuksan man niya ang tinubdan sa iyang dugo. Ayaw pagpakihilawas sa imong iyaan kay siya paryente nimo nga suod pa kaayo. Kinahanglang silotan kamong duha tungod niini. Kon ang usa ka lalaki makihilawas sa asawa sa iyang uyuan, gipakaulawan niya ang iyang uyuan, kinahanglang silotan silang duha ug mga matay silang walay anak. Usa ka buhat nga sa lawayon kon ilogon sa usa ka lalaki ang asawa sa iyang igsuon sanglit gipakaulawan man niya ang iyang igsuon, kinahanglang mga matay sila nga walay anak. Matngoni og tumana ang tanang mga tulumanon ug ang tanan kong sugo aron dili ko kamo hinginlan gikan sa nasod diin adto ko kamo dad-a ug papuya. Ayaw kamo pagsunod sa mga batasan sa katawhan nga gipapahawa ko sa dapit nga inyong adtoan. Tungod sa ilang pagbuhat niini, gisalikway ko sila. Miingon ako kaninyo, mapanag-iya ninyo ang ilang yuta kay ihatag ko man kini kaninyo aron mainyo na. Usa kini kayuta nga tabunok kaayo. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios nga nagpili kaninyo gikan sa ubang katawhan. Busa laina usab ninyo ang hinlo nga mga mananap gikan sa mga hugaong mananap ug ang hugaong langgam gikan sa mga hinlo. Ayaw ninyo hugawi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagkaon sa mga hugaong mananap, langgam ug bisan unsang nagkamang sayuta nga akong gipalain kaninyo. Pagbalaan kamo alang kanako kayako, ang Ginoo, balaan man ug gipili ko kamo ug gilain gikan sa ubang katawhan aron kamo maako. Ang barangan, babaye man o lalaki, kinahanglang patyon pinaagi sa pagbato kanya ug siya ra ang sad-an sa iyang kamatayon.